I really don't know what's with this time of the night. It's like 11:45 p.m. and I was about to sleep again and a new idea came up in my mind. Akong buhaton ugma magbuhat og vlog. Ako pong buhatag introduction balik akong vlog kay murag wala kay ako i-explain sa inyo kung taga-asa ko gikan yun sa ako ari sa Canada kanang mga yana nga basic stuff kay murag wa na ako nag-explain in Bisaya so akong usbon so mao lang I just want to document this, vlog this para di na ako malimutan og mapagmata. I'm gonna sleep again guys, see you again tomorrow, bye. Oh, good morning guys. So, maupay pagmata na ako. Karon is Friday, but it is my Monday. So, it's the first day of my work. Oh, sorry. So, akong buhaton na maligo sa ako. Okay, tanaw na tabi na ako ko. Yan, na po ko'y food. So, na po ko'y food. Inito na nga ako. Ano na. Napapog ko yung rice. Nagluto na ko daan gabi. By the way, if you're new to my channel, my name is Renz. And this is my life. Naabot ko Canada just last year, 2019, March. Niland ko dari as an express entry candidate. Express entry with the help of provincial nominee. So, provincial nominee technically. Yeah, because my points were added 600 points express entry. Sorry. So, maligo sa ako. I'll talk to you in a bit. Okay, so man akong ligo. Andam na ko mo kaon lang tapos balik na pod og andam sa akong dadonon. Gahapon di ni hapit ko og Good Life Fitness Gym. Ni-try ko og gym kay murag galuya naman kang so kuan mong good sa Cebu. Ug saon na gyud kanang daghan gigay kog mga physical activity like magduwa jud mig basketball like twice or sometimes gani every day. Yeah. Katong nana kog Cebu at least once a week or twice a week duwa mi. Karon mag 11 months na ako diri wa jud physical activity like di jud ka panington or anything so murag mo siguro nang isa pod nga reason anong depressing ni nga lugar kay wala singot mo gawas ron sa ba kay bugnaw biya so unya mulaw siguro kog gym tapos magpa-print sa katong pictures nga akong ipa-print na ako'y project buhaton unya kuan kana lang. By the way, kung gusto na mo makahibaw about express entry, katong ingon, pwede mo mutanaw sa akong mga previous videos. Akong i-explain dito kung unsay process, unsay mga requirements, unsay nga na, para mulad po mo diri as permanent resident or immigrant. So, magandam sa ako, murag daghan pa ko hipusonon diri. Talk to you in a bit. Okay, so ready na ako, padong na kong office. Ako lang ning iyan ang window para ang hangin musod. Di ka siya mabuot dire. I'll off the heater. And yeah, I think I'm ready. Okay, so it's lunchtime. Padong ko sa among kitchen, take my lunch. Okay, so bag-ora ko na human og lunch. Ako din work diri guys is akong permiro una nga na work nga nasudlan is IT support engineer diri hapon nga company. Unya after 5 months na move ko to the network operation center
as network engineer. Unya mauna na akong trabaho karon. So akong background, nag-graduate ko og Bachelor of Science in Computer Engineering sa Cebu, University of Cebu. Naapod ko yung certificate sa Cisco, CCNA, VMware, Azure, Certified Partner Technician sa AWS. So kana ang mga certificate ako na na-acquire diri except sa CCNA. Isa man sa ilang kuan diri bitaw, gahatag og kanang important siya kay ang kuan certificates. So akong advice niyo guys, moari mo og laing nasod like Canada, even Australia or Singapore. Make sure nga equip mo like you have the work experience, you have the education, and of course you have the certificates kay mao gyud nang magmatter. Like dere nay opening nga kuan, nay opening sa Network Operations Center niya. Ang nag-apply is mga 3 or 4 may kabuok. Ang ako pa yung mga kadungan og applies tag 7 years na diri, 5 years. Dugay na jud diri sa company. Pero ako mo yung nakasulod dito kay tungod sa akong education og sa akong certificate. Unya natubag po nako tanan nilang questions sa interview. So medyo lisod-lisod siya but I was able to answer the questions. Maong ako mo yung nakuha. Daghan gani na tinga nganong ako yung nasod but mao lagi na dako id kay impact ang certifications kay di lang ka recognized as certified network engineer sa Pilipinas, recognized wud ka tibok kalibutan nga nicest ko nga devices. So na siya anya mubalik na ako sa taas sa mga office kay work na ko one na mag-ora ko ni gawas ikan sa gym. Naka-decide ko nga ugma na lang ako maadto og Walmart magpa-print og photo kay Sunday man dayron. Usually pag Sunday pag Sunday mga 6 PM or 7 PM mag-close na sila. 6 na kapin. So ugma na lang gid para sure masig dili makuha dayon. Talk to you in a bit. Okay, so hello guys. That concludes my vlog for today. Salamat kayo sa pagtanaw. Kung wa pa rin maka-subscribe, pali ako subscribe, hit the notification bell. Og kung na mo yung mga question or anything, just leave it in the comment section. I would appreciate it a lot. And salamat again, and you all have a great day. Bye-bye. You lifted me up